Bueno, mga kaigsunan, mayong gabi kanyong tanan. O usab mayong udto sa uban. Mayong buntag pod sa uban mga kapaglaom. O nagapasalamat kung dako diya kaninyo nga kanunay kamo nga nagsubaybay nining aton tulumanon higala pag-uting kay sa kamatuoran. Kumusta ang ato nga mga tigpaminaw, ato mga suki nga tigpaminaw. Nining orasa kapag laom, magasugod ta. Kay basin unya mag-burn out na, no? Kay nanamoy mga laing gitawag og low pressure mga kapag laom. Mo nang makaingon ta nga basig mo kalit og ka-burn out mga higala. Unya dili na noon ta makasibya mga kaigsuonan. Mo na nga karon magsibya ta mga higala diri sa atong tulumanon, no? Pag-uting kay sa kamatuoran. Kay kining atong pag-uting kay sa kamatuoran higala, dugay-dugay na ni mga kaigsunan, no? Dito pa ko ani Cebu, pag-uting kay gyapon sa kamatuoran higala, ona nga lipay ta nga hangtod karon nagapadayon pa ta mga kapaglaom, no? Diri sa atong tulumanon mga higala pag-uting kay sa kamatuoran. Kagabi mga kaigsunan, atong gisgutan higala ang napulo ka mga sugo sa Dios. Karong bag-o mga igsoon nasap. Oh, iro ray hinungdan mga igsoon ang amahan ug ang anak nagpatay. Mga kahigalaan ay makaliliisang mga kaigsunan. Og maumanggaling na nga mo'y hinungdan mga higala. Muna'y gingon mga kaigsunan niya matirang matibay na yung kalibutan na. Ano may pili, amahan, anak, mag-unay mga igsoon. Tungod siguro na mga higala ba nga muna'y gingon mga kaigsunan, tungod siguro na sa pagtulunan ba nga giwala na ang sugos Ginoo. Unya kay bawo biyata sa Salmo 19:7. Oh, Salmo 19:7 higala giklaro gyud mga kaigsunan. Usa may klaro ani higala. Nga dinhi mga kaigsunan Salmo 19:7 nga ang kasuguan sa Dios unsa hingpit nga makapabag-o sa unsa man sa kinabuhi sa tao. Mo nang atong hinumduman mga kaigsunan nga kita mag-alagad sa Ginoo kanang dili punta makasungag mga kaigsunan sa kining gitawag higala og doktrina sa Ginoo. Kay may tabo ini higala kung magasungag-sungag tas doktrina sa Ginoo, kontra nato mga kaigsunan. Ang kontra nato higala mao ang Ginoo. Mao ang Ginoo. Ngano man ang gusto sa Ginoo higala nga aduna tay pagkabag-o diha sa iyang mga pulong. Wala mag-ingon na mga kaigsuonan nga nag-ingon ang Dios nga mabag-o mo diha sa inyong kinaugalingon. Ang gusto sa Ginoo higala nga kanang pagbag-o nga gikan niya. Kay ang tinuod lang mga higala nga kon naata kanunay sa Ginoo, mabag-o ta diha sa Ginoo. Mao na mga hitabo higala nga makapugong ta mga kaigsunan kundo na may mga hitabo nga mga aksidente o nay mga hitabo nga mga away-away makapugong o adili ta kalabag sa balaod sa Ginoo. Kay may tabo ini mga higala kon makalabag ta sa balaod sa Ginoo nga Ginoo na mo gikontra nato, no? Mo na nga nag-ingon dire sa Biblia mga higala nga sa kanunay unsa Santiago 4:17 nga magpasakop kamo sa Dios nga
masinugtanon. Unsa di ay mga igsoon, magpasakop ta diya sa Ginoo nga masinugtanon. Oo, mo na nga atong nga pahibalo higala nga kitang tanan iya sa Ginoo. Pero gikinahanglan mga kaigsunan nga magtumanta sa kabubuton sa Ginoo. Oh, mao na mga higala kay kung dili ta magtuman mga higala sa kabubuton sa Ginoo, wala tay mahimo. Wala tay mahimo mga kaigsunan. Mo na nga unsa may gingon sa balaang kasulatan? Ha? Balaang kasulatan. Atong basahon mga kaigsunan. Prueba na ni higala ha. Balaan na ni nahimo na ning balaan. 14:12. Ania ang agda alang sa pagkamainantuson sa mga balaan. Sana sa mga nagbantay sa mga sugo sa Dios o sa tinuhuan ni Ginoong Hesus. Ang tinuhuan ni Ginoong Hesus kapaglaom, aduna siya'y balaod kasuguan. Ang kasuguan mga igsoon maayo, unang Timoteo 1:9, subay sa balaod. But pasabot mga igsoon, kung doon na mo'y mga kasuguan, ipasubay sa balaod. Kanang sugo ni Kristo, 5:44, Mateo, nga dili magbuno, dili magpatay, man nagibase sa balaod. Sa 10 Commandments mga kaigsunan. O na nga, wala untay mga krimen, mga higala, kung sa kanunay mga kaigsunan, maunay giwali sa mga magwawali. Maunay giwali sa mga leader. Giwali sa mga pastor. Muna na unta na. Giwali sa mga pari. Iwali gyud ang kabubuton sa Ginoo. Nganuman, kay aron ikaw ako higala, kasumpay sa Ginoo. O kasumpay ta sa Ginoo. Kay mahitabo ini mga kapaglaom kung dili ta mo sumpay sa Ginoo, naasa man ta nakasumpay. Nagingon ang Roma 11:17-23, gisumpay ta ang mga walay pagtuo nga mga Hudyo, giputol og igo ratang gisumpay. Og amatod pa mga kaigsunan sa Biblia, Roma 7:18-19, ayaw pagpagarbo kay igo ka lang gisumpay. Mga kaigsunan, giklaro gyud ang sultis Biblia nga ang mga relihiyon nga wa kasumpay sa Israel mga kaigsunan, automatic putol na mga kaigsunan. Automatic wala na sila sa Ginoo. Nganuman, ipasumpay mangyug ka. Dili man na pwede nga mukalit ka laguho diya nga mahimo kang Kristohanon. Ipasumpay ka sa tinuhuan sa Hudiyo. Nagwali si Pablo, nagwali si Bernabe, ug daghang nakabig nga mga Hudiyo. Kung iya pa to sa Hudiyo nga wa mo to ni Kristo. Ganun doon na mga Hudiyong nakabig. Naay mga hintil nga nakabig. Sumala sa Isaias 56:6 nga ang hintil nitipon sa Ginoo, nag-alagad sa Ginoo, nagmahal sa iyang ngalan, nag-alagad og nagbantay sa adlaw nga igpapahulay. Giklaro mo gina mga paglaom. Nagbantay sa adlaw igpapahulay. Karon mga kaigsunan, unsa mang hitabo higala, ngano man nga nausab man ang dagan sa panahon. Ang uban nagapamatuod man mga higala nga, bisag wala na sa Biblia, pero imong paminaw mo rasag tinuod. Ni amanggod sa Daniel, sa Daniel mga kaigsunan. No, part 7 na ta karon mga kaigsunan. Chapter 7. Ayon dere mga kaigsunan, 25. Og siya mosulti sa dakong mga pulong batok sa langdon uyamot. Og magapaluya sa mga balaan sa langdon uyamot. Og siya maganahuna sa pag-usab sa mga panahon. Og sa kasuguan og sila ihatag siyang kamot.
hangtod sa usa ka panahon og mga panahon og katunga sa mga panahon. O kini gi-review mga kaigsunan, kining pagpanamastamas nining tao nga gitawag mga higala, tao nga mga masupilon, tao nga mapasipad-anon, mapasipalahon mga kaigsunan. Chapter 6, 12:6 pa siguro. Atong suwayag basa lang. Eondre. Og ang babae may kalagyo, ngadtos kamingawan diin may dapit siya nga gitagana kanya sa Dios. Og pagatilogan siya sulod sa 1,000, 200 og kanuman ka mga adlaw. Ingon sa Daniel 7:25, nga matod pa din as Daniel 7:25 na sila nag-usab sa panahon og sa kasuguan. Unsa man, panahon og mga panahon og katunga sa panahon. Mungutan ako, pila man ang usa ka tuig? 365. Pila man ang 2 ka tuig? 720. Pila man ang tunga? 180